likay na ang kuan kanang I realize ba nga dapat lang yun na atong paningkamutan nga malikayan na ang tanang mga negatibo nga butang sa atong kinabuhi. Dili man siya malikayan, di ba? Lamang yung mga butang nga dili nimo kontrolado. Pero kung as much as possible, kung makontrol nimo nga makalayo ka or dili ka ma-engage sa mga butang nga mga negative or butang nga makapastress sa imuha, do it. You know what? Malo kang tungod kay real talk life is short. Karon pa na ako na-realize as I grow older, kadtong mga ginaingon sa mga tigulang sa una, forgive my word forgive my word, kadtong mga tigulang sa una nga mingon sila nga ay sus kitang tanan diri sa kalibutan lumalabay raman tang tanan, so dapat magbinuotan yun ta kay lumalabay raman gyud ta kanang kwarta kanang material nga butang, sus di na nato madalas lubnganan. Gibaliwala na ako sa una mga kaistorya, because when we were young we felt like we don't die, di ba? When we were young, we felt like we are immortals. And then kanabitong wala ba kitay problema sa bata kasagara dili tanan magiuban gyapon na grabe nag-experience sa bata pa, pero pag bata pa ta dili pa wala pa kitay mga gipanguna-una nga to dula, lakwatsa, lingaw-lingaw ana ra man. But as you grow older, you will realize yung ano mo dining earth, yung ano mo dining life, diba? Nandun kayo mga ma-experience mga different frustrations, disappointment. That helps you develop to become a better person. And then you get sick, diba? And then makita sa nimo nga ang imo mga kababata sa una, mga kabatch nimo, mga kahay and hello nimo, mga kasabayan nimo, naghinay-hinay naman silang kawala sa earth, di ba? Hinay-hinay na silang kawala. So then you will realize nga, ba tinuod ditong giyon sa mga katigulangan sa una ba nga transient ra gid sa kalibutan lumalabay ra kita. So since that is a reality, mga istorya, I realize na I'll make the most of my time here in earth, di ba? Anything that will make me happy, as long as dili siya supak sa kabubuton sa Panginoong Diyos, dili siya supak sa Ginoo, dili siya supak sa balakod sa gobyerno, anything that will make you happy, do it. Because that's not forever. Dili man siya forever, di ba? So basically sa kuha, things that will make me happy: family, church, my job, my job na maghatag sa ako o mag-spark sa akong creativity that makes me happy. Kay man kanang dili lagi walay forever sa kalibutan. So anything that makes you happy, that makes you enjoy, do it. Kay wala ta kabalo kano sa ato ending. Diba? I don't know what's diba mga istorya. You want enjoy all the books that you want to read, diba? Enjoy all the movies that you want to watch. Enjoy your time with your family, with your loved ones, with friends. Anything that will make you happy, do it, enjoy it. Spend time with the people that you cared most, diba? Kay either you or sila will be gone soon. Dili mo siya dili mo siya ma-discount na ng mga realities Napagay ko yung usang gustong buhaton daghan pa. I want to sing. I want to sing in a I want to sing in a coffee shop or in a bar.
Dili bar ka ng inom-inom, hubog-hubog ka na mga pang-anuain lang ba? Like mga restaurant, ganun. I want to sing in a restaurant. Acoustic, ganun. Just want to sing. So pacing lang, pacing. Kumbaga, enjoy the pacing of your life. Ayun na kayo pagdali. Just enjoy every moment. Pacing, be present at the moment, enjoy it, savor everything. Because mo ito ingon sa mga katigulangan, ay shush, lumalabay ratang tanan sa kalibutan, di ba? Kung sa mga katingala lang ko sa uban mong good kay magpatay tungod sa kwarta, tungod sa mga properties, ba? Patay sila. They make their life miserable because of money. Wala, random thought lang na ni Papa RD ha. Random thought lang.